Pero ang tinod, nagplano mong ibaligya ko! Kuya, Pero, mapakyas ka mo. nga naman. Dili ta mo tugutan, Buboy. Dili mo makabaligya na ko. Dili! Kuya, ala kasuko kay murag kag iro. Ala kasuko. Nasukogi ko, Buboy. Ayaw lang. Huwag nahimos pagikuni mo. Nga naman. Igsoon ta, we are brothers. Nya. Pero tuwa ka mo sa kay ni Paing. Kuya. Hihi ka mo. Ay, tibi-tibi na lang naong ni mo. Batir ba kina? Ha? Naong ni mo naglabakaran nga. Gisi. Nagilubag. Kumaon ako naong pariya ba ta? Suong ko ta, paretag naong bati sa kagnaong. Ikasilagan ko ikaw. Pasiluan ako, kuya. Ano? Nagbasol na ka? Oh. Dili na ka mo suporta ni Paing? Oh. Ha? Huwag ka tingog. Siradong bakog. Nasa ato pa. Huwag kay plano nga musupak ni Paing. Oh. Ay, kuya. Pero kuya, nahibaw ka ba kung unsay gisulti ni Paing kadako? Usa man. Usay gisulti ni Paing nimo. Oh. Mauna, kuya. Mao ni senaryo nga gipakita ni Paing kanako. Liman ka. Nakalibin na unya ni Elon Musk ang imong kasikat. Unya kwarta ni mo duol nimo. O dili lang basta kwarta, kundili milyones. O dili lang basta milyones, kundili dolyares pa yun nga milyones. Wow. Amazing. Amazing yun lagi, kuya. Pero di lagi taon ko mananagaan, Boboy. Bisan ninyo pang pugon kining akong otok, dili gini taon lagi ko katagaan. Kumao na, di ginato magpugo si imo. Ay, ano kuna ini nga opportunity, uy? Bitaw, English man. bitaw. Kuya, once akong paing ni English magkalit. Bitaw ba, magawa na lang yun tao, nga siya mismo ang muingon nato. Kinakabantay mong ko nga, siya mismo, o pa siya makadawat, nga naa siya anak nga abilidad. Nag-self-denial para siya. Kano sa pakahana siya mo dawat, no? Aw, managaingon nga maguwat lang kita nang. Kapuya sa guwat, oy. Agwanta lang dama, agwanta lang. Pero asa ram na ba? Mabulahan na lagi unya ang tanan. Maosa din ako nalibgan, biya. Kung anong atat na atat kay si Paing, nga mailhan na si Kuya sa mga dagkong mga dagkong tao ba? Aw, syempre. Kwarta. Komisyon. Nga na biya. Si Adi ay ang manager unya ni Kuya. Aw, tingali. Kong. Grabe ba yun kayo yung paningkamot? Nagbinuutan na gud silang inahan og anak namo. Labi na ni Kuya. Wa na gud sila mangaway. Aw, klaro. Liman ka? Nakahimo sila pagbungkag sa ilang paril. Gigastuhan ko nilang patukod. Unya, gipagguba lang. Kung sa laing pagkasulti, aw, namuhunan sila. Pero ang pangutana, magkabawi ba sila sa ilang punan? Ikapila na ron kagabi nga, di dahin ko magkatog. Nahasol kay ko nining bagong pressure sa mga tao na ako. Unsao man ako pagkumbinsir nila nga dili ko mananagaan? Unsao man? Ay, mao ka na mo. Kami nga ni karon, mituog yun ni mo. Og nagpasalamat me nga imong giatubang karon. Ay, tao-tao nagkimi namasen nga. Maatiman mo balik ang imong pagpanampal. Mawagit kayo na. Bitaw, mo nagmasin. Salamat sa inyong pagsabot mga sister. Ang tinuod ba, naglabad na gid kay ning utok na ako mga sister? O mga brad? Sumagod? Nakakita gid mo nga kaning unsa kadaghan sa mga tao nga gusto nga magpatag-an. Kung tinuod pa lagi ko nga mananagan lagi, nganong dili god? Nganong kung ako muhikaw man ninyo? Nganong ihikaw ko man na? Oh, di ba? Oh, palami lang ako istorya. Palami gani. Oh. Pero unsaon nga dili man ko makatagaan? Palami. Mao lagi. Oh, sumagod. Katong tanan nga nahitabo, wa man to nako tagan na.
Nakasabot mo, palabmi. Bitaw. Abi ninyo, may gibasihan ko agtong tanan. Ay, sige lang, Dok. Kadugayan, magkasabot na ng mga tao. O mudawat sa kamatuuran nga, dili ka kayon mananagan. Hinaot lagi unta. Sige na, magsugod na ta. Sige. Pila man mo kabuok? Sugod. Wala man mo maabot og na po, no? Ay, time pa, oy. Hala. Mga 1, 2, 3. 1, 2, Wala. mga pito. Wala. Mga pito, no? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito, unom, lima, upat, tatlo. Pito, pito. Sige. Sugod na ta. Ikayo na, sister? Ay, kinisi, Brad, ang una, Dok. Ako lang may sunod. Sige, ikaw, Brad. Ari diri, Brad. Dali, Brad. Ikaw lang may una. Sige, Brad. Brad. Kining, Brad? Ano sa manang naong ni mo magulanon man, Brad? Doon na ko'y problema, Dok. Usaning di ko makatuog og tarong. Suti na kayo na makatuog og 2 ka oras. Hala. Laon sa man ko. Dok. Kining, Dok, Imok, may problema, ha? kanang magkuhaon akong tsa sa soul, Brad, ha? Para mainom. Okay, Dok, Imok. Laon sa man ko. Nganong nahibaw man ko nga. Nanggabit ang iyang asawa. Nakatagan ko siyang problema. Lawgawa ini, namarog magkalit ang akong balhibo. Naalagi ka ng nga abilidad, Imok. Wa pa lang nimo madiskubre. Gusto gini kasi, Paing. May abilidad gid ko sa pagtagan. Oh, no. Kamu diha, mga brad ug sis. Inom lang mo, ha? Naray mga disposable cups diha. Mayod tag makatuog na ko inyo, Dok, Imok, no? Brad, wa ko manghilabot sa imong personal nga kinabuhi, ha? Pero basin ba kaning basin lang may problema ka, mao nga dili ka makatugog tarong nga magabi, Naagod, Dok, Imok. O dili na lang ko mauwaw musulti ni mo, Biduwa man kog laing tibang akong asawa. Tuara. Nahibaw di siya. Baw na tinuot, Dok. Kumpare pang yun ako. Hapit ka na adlaw na asbay. Unya? Walang ko magpasabot nga. Nahibaw na ko. Ha? Uy, kada kong binuang ko na. Sultihi, uy. Buwagi. No. Di ko magkahimo, Dok, Imok. Nga naman? Ha? Tungod sa inyong mga anak? Wa man may anak, Dok. Kung mauna, buwagi. Ay lang sagpatya kay magkasamang ka anak. O ikaw pa'y alkansi anak kay mapriso man ka. Buwagi na lang. Di lagi ko kahimo, Dok. Mahadlok ko nga. Kung ako nang buhaton, di na ko makakita niya. Kamartir gud nimo. Ingon na ko siya kamahal, Dok, Imok. Askan. Bisag giluiban na kasi mong asawa, mahal gyapon nimo siya. Ingon na nakadako ang imong gugma sa imong asawa? Di man akong asawa, Dok. Bisag di mo asawa. Di ba niyang akong asawa ang akong gigugma pag-ayon, Dok, Imok? Ang ako bang kumpare? Nya! Kanahan ba itong tawhana, Di man siya mawaas akong nauna. Naluoy pa ko kay giluiban sa asawa. Utro sabdi siyang nagluib. Sekreto lang. Gwapo tingali kay ilang kumpare kay pareho man silang nahigog maini. Ay. Pero ang dili na ko katuhuan. Gano nakatagaan ko nga nagluib niya ang iyang asawa? Ngano man?
Huwag yapoy tingog-tingos ko yan ako. Huwag gini mo, huwag tang yan kay ubos na ko. Paita. Sige, unahon na, Ana Boy. Oh. Fokusin mo trabaho. Ha? Unsa di akong ginauna, kuya? Sige, manggog kag pasiplat na ako. Nagtuo pa tingali ka nga niubos pa ko nimo. Abi na ako nakatag-an ka sa akong ginahuna, kuya. Ay, Buboy. Sorry, kuya. Tuod ba? Maura niya akong hiwaon? O, kanara. Napakoy hiniwa nga kuan. Dragon fruit, tos ref. Okay, kuya. Ya, andaman na lang ang blender, boy. Okay, kuya. Hapit ko mo sipyat na. Kay. Mag-amping lagi ko. Tingaling masakpan ko nila. Di lang yung kumusulti nila nga makatag-an gid ay ko. Di pasad ko sigurado ini. Basig sulag maaran ni. Oh, no. Nay nasud sa kong una-una. May umabot na kusog kayong bagyo. Oh, maigo na ba gining among dapit? Hala, unsaon man din ako? Ako ni ipahibaw? Oh, ihilom lang. Unsa may akong buhaton? Unsa man? Unsa man din ako? Dili sa pwede nga dili ni ako mapangandaman. Kusog ra ba kini bagyo ha? Yeah. Kino? Boy, ngano boy? Naayo maabag ang bagyo nga kusog kayo. Diin ka kay baw? Nadre, gipost sa page sa Pag-asa. Ang trabaho, oh. Ay, salamat. Ha? Nagpasalamat ka nga na kusog nga bagyo, kuya? Di na mo eh. Taka ra kada. Anong day? Ang buta ko ipasabot ba? Unsa man? Salamat nga nagpahibaw silang daan nga kanang salamat ba nga nagpahibaw silang daan aron nga makapangandam ang mga tao. Mao na. Binakog unsa. Mao nga na kining magandam tang daan. Mga pagkaon Buboy, daghang pagkaon, bugas. Magpundo tag daghang tubig, magpundo sa tag gas ug uling. Basta kay pangandaman taning bagyo ha. Maayo na lang kay nakapangandam gyud tang hawa pa mo abot ang bagyo. Maayo na lang nga nagpahibahong daan ang Pag-asa. Super ka. Pero ma. Oh. Inaw ka. Unsa man uy? Suko ka. Unsa ba? Kuan ba na ko isulti nimo? Dako nga kung pagtuo ba nga nahibaw na sa inis imok. Kano na kaingon man ka ana? Di para madugay nga ni confirm ang Pag-asa nga super typhoon di ba? Oh. Pero nakapangandam na daan sila si imok. Layo pa lang. Mao ba? Uy! Grabe ang pagpangandam nila ni imok ma. Ay, nakapangandam raman sa tatungod sa Pag-asa. Basta kay dako gid akong pagtuo mga nahibaw na sa imok ini daan. Nga dugong gipapalit mata niyag bangka nga layo ram tas dagat. Oh. Tuod no? Kuya, nasugol yung sakang tubig. Ayo ka bala ka boy. Andara matay bangka. Sila sad si Paing, doon naman sab. Hasta sila si Bia. Kuya, mao din ni akong ipangutanan nimo ba? Nahibaw na ba kadaan? Nga mo taas pag-ayo ang baha maong nagpapalit kag bangka? Di naman lang kinahanglan ba nga mataganan na to boy? Di na kinahanglan nga taganon pa na Nga naman? Expected naman na nga super typhoon gani, taas gid kaing baha. Oh, hinoon sad. Huwag tanga na gud si mong hunahuna ng tagna-tagna ko no boy. Okay, kuya. Di lang kikumutugan nimo sa tinuod mo boy. Dili na lang gyud. Bisan unsaon ba nimog ingon nga wag tangon ni sunahuna sa mga tao mo. Lisod kayo kay lahi magud ang among nakita. Kay kurwa pa kamo ingon nga mamalit daan mi og mga bangka, daghang na disgrasya dinhi sa atong barangay. Oy, Mao gid imok. Dako gyud kaayo gikatabang ang mga bangka nga giandam daan. Luwas gyud ang mga tawo kay wa may nalumos sa baha. Oh, Hay. mulimod lang gihapon ka ana imok. Klaro naman na ba nga imo na ning natag-an ng daan? Boy, ay sig duka-duka diha boy. Kuya. Ikay explain.
Kapoy na mo kung balik-balik kong explain, oy. Okay. Paminaw mo ha. Kung atong tan-awon, mura yung nakatag-an nga daan si kuya, no? Pero kung inyong palaw man ang pagtan-aw, Kana. inyo yung makita nga igo ra yun ni anticipate si kuya. Tarong ang tono ni mo, boy. Ano makasabot sila? Oh, paminaw ha. Oh, sige. Super tight mo na guna. Abag, boy. Kanang giingon sa pag-asa, di ba? Super tight mo na na. Mas ato pa. Expected na yun na nga musaka ang tubig. O dili lang ordinaryong pagsaka. Super taasad nga pagsaka. So mao to'y gipanagan-an ni kuya. Mao tong ni-encourage siya sa tanan nga mapalit og bangka kadtong maka-afford pagpalit. Bitaw. Sabot mo? Sabot, oy. Sabot mo? Oo, wala namin nagiging maayo. Laro Basta nga, sakto lang sto, no? Masabtan na yun. Sabot mo ka? Oo. Og dako gid kaigi katabang ang pagpamalit og bangka, oy. Ubay-upay sabgod ang mga pamilya nga namalit og bangka. Bitaw. Plus, nipalit og tulo ka bangka ang barangay. Mao to, ikot yung nakaluwas sa mga tao, oy. Hinuon sad no. Mao ba? Lusot na. Sige, okay. Di na ko mulalis mo. O at least mga kabtangan ra ang na-damage, dili kinabuhi. Bitaw. Pero salamat gyapon mo ka sa idea sa pagpalit ng bangka. Mau. Kuya, Ano, boy? ang mga tao ba? Pinadagkuhay na magbayag ang gitukod kayo human sa bagyo. Kita lagi. Dili. Mas gamay man gani noon ni ron atong gipatukod ka sa karaan atong bahay. Wa pa yung second floor. Mas mayan ang dako, boy. Ha? Mas mayan ang dako kayo nga ito nga tugkaran, boy. Nga naman. Para nga ma-accommodate nimo ang mga tao nga magpatambal. Pero kuya, Ya, kita naman sa duha. May magdula na tayo pamilya. May isa na nga gamay ra ba? Na bay kay gamay ra limpyuhanan. hinoon sad. Sige kuya, isyos una ko nimo. Dala ko i-check. Mas may pa. Walang kumusulti ni mo, Buboy. Pero gituyo ko ni. Nga ingon lag nini ang atong bagong bahay. Tungod kay yun ay umaabot nga linog. Nga mo ikot din sa atong dapit. Di lang ko makahimo sa pagsulti sa mga tao. Di lang yun. Og mao ni Roy, nakapasamo ko sa kung huna-huna. Magkonsensya ko nga maghuna-huna nga nahibawon ako nga may tabong katalagman. Pero dili na ako sila masultihan. Unsaon man ako sa pagluwas ang mga tao. Unsaon man. Unsa? Dili na to idayon ang original nga plano nga ipatres ang dana sa atong bay? Mao na ma. Gani. Parehas ras ilang imok ang akong gusto. Uy, hala! Onya, nakasugod naman nagpabarog og mga pusti ang mga panday. Ipausap na to ma. Makigsulti ko sa tong engineer. Pero nga naman, paing. Kuan. Ay, nagduda ko ma. Duda jud kay ko. Nibong ko ba? Nga gituyo na ni imok nga gamay og one story ra ang ilang gipatukod nga bay. Ha? Iyang gituyo? Duda ko ma. Nga may gipangandaman as imok. Mao ba, paing? Mao na imong pagduda? Yes, Bea. Kay bisan way gisulti si imok. Doon na siya mga gibuhat nga angay na tong batayan. Oh, Ay lang siya sultihi ha, nga nagduda ko. Ha? okay. Aron ko galing, wa man ko masayop sa kong pagduda. May ikasudya na taniya, nga dili na siya makadinay. Oh, sige. G, ko anang imay diha, paing. Bantayan na to unsay gipangandaman ni imo. Di ko mahitmutang da. Di ko mahimutang. Sunod si mana na ang may tabong linog. Usaon ako sa pagluwas ang mga tao. Usaon man. kuya. Sorry kuya. Wa man ako tuyo ang pakuyawan ka. I'm sorry yun. Sigag inom kape ko. Ay kaso. Sorry kuya, sorry. Ay kaso, Boboy. It's okay. Oo. Ako tong sa. O imo gito kuya. Kaya wag di ka do ka. Tour time para kuya. Nagunsa di ka? Ha? Naunsa ka? Ha?
Pero ako nabantayan ni mo ba? Langas kay ka. Murabag ka nang video kami mutang pila ron kaadlaw. Ngano man ka ha? Oh, Ngano ni ka kuya? Do you have any problem? Buboy. What is your problem kuya ha? Kuya, sultihin na lang ko. Magkasalig lagi ka na ako. We're brothers go, di ba? Di ko ta neighbors. So, unsa man na kuya? Buboy, Unsa lagi na? doon ako'y ingkupi. Doon Unsa? ako'y ikumpisal ni mo, Buboy, bisan dili ka pari. Okay ra na. Unsa man na. Unsa bitan na kuya? Buboy, Hmm. maglisod man ko, boy, ay. Ayaw paglisod, hindi susulti. Pero nakasamo kini sa kong una boy. Wa ko'y tarong tug magabi, boy. Mura kong mabuang maghuna-huna. Unsa lagi na? Isulti lang gud na. Lisora, yun, eh. Nga lisod ba? Ay! Bayot ka? Usa! Nayabag ka, Buboy? Ngano kung taon nga mo na nasud sa utok ni mo? Oh, naglisod man gud ka. Tayo para gud. Unsa di kuya ha? Tayo pa ha? Unsa gyud di ay? Unsa gyud ay ang imong problema ha? Isulti na lang ang di ko kalahon na og bisan unsa. May umabot nga linog, Buboy. Ay, linog raman di ay. Unsa? Gusto si Paing, Buboy. Makatagaan ko. Ha? Pasaylo ang hawa ko mo angkon ini, Buboy. Tingpa kuya. Karusa man na may tambo ha? Sunod si Mana. Uy, hapit na. Pila na lang kaadlaw kuya. O, bito, nisulti na lang ko ni mo, Buboy. Oh. Kaya wa ko mahimutang. Nahadlo ko nga daghan ang madisgrasya kung dili ko mutugaan ini. Dili man ni pareha sa itong bagyo nga kining Unsa? naluwas ko sa pag-asa. Oo, tinuod na. Ginagaan sa pag-asa. Oh. Ang linog, kay dili man na matagaan. Kung mauna, andam na ka. Nga mutugaan ka sa mga tao. Nahadlo ko, Buboy. Dili ko gusto nga mahibaw ang mga tao sa akong abilidad. Pero dili sa ko gusto nga daghan ang madisgrasya tungod lang kay nagpakahilom ra ko. Maong sulti na lang yung kuya. Bahala na lang unsay may tabo. Basta kay sulti na lang yun. Buboy, Tugaan na lang yung kuya. di pa magugkuandam nga daghan ang mahibaw, Buboy. Bisan sila si Paing, dili ko gusto nga mahibaw sila. Ay kuya, na ako'y nahunaw-naan. Ano saman? Ako lang ni ihunghong ni mo. Nganong imo pa nang ihunghong nga kita ramang duha? Ay naabay daghan mga listeners. Oo, di no? Sige. Sige, ako nang ihunghong ha. Unsa? Ambot og unsa ni katinuod, oy. Basta kay ang bagong gobernador mayo'y nagbalita ini. Nga kinahanglan ko no nga mobakwit ang tanang lumulupyo sa tibuok probinsya kay dunay intel report silang nadawat nga dunay katalagman nga mahitabo. Di na ni mo na kuha balita, ama. Sa gawas. Pero naama ko na social media karon. O gibalita sad ko na sa tanang radio o TV stations. Nilarga ka? Ha? Ikaw sa gawas. Hala no, paminaw ba ay... Sabot ka ma. Ay, lawgawa, good. Ako nang i-search, be. O sige, i-search dayon. Nakabalita sa di ay mo? Oo. Mabitaw nga ng hipos na Miss Kuya. Ready na na ang amo mga malita. Sa ato pa? Nito o mo? Ha? Nga di mamimutuo ha. Nga gobernador man ang nagbalita. Wa man gani mo tuo ang mayor? Oh, bala sila basta kay mutuo mi. Pero, seryoso mo? Mular ka mo? O lagi. Naglog ka tagaling tickets kuya. Mau ba? Uy, Gubutan na noon, Runo, eh. May mga nituo. May mga wa mo tuo. Basta mga leaders. Naglalis-lalis. Kinsa mo tugan si GovGod? Kinsa iyang source? Basta intel report ra ko, no? Unya kita unsa man ta? Mutuo ta o dili? Magagalantang imok ba? Ha? Kung unsay desisyon imok, adto ta. May ticket na mi? Oh, gi-apilan na ta mo. Pero nara ninyo kung mularga mo o dili. Basta nana mo'y ticket.
Ako sa ngagyapilan sila si Bia. Naarasad nila kung mularga sila o dili. Basta kami ni Buboy, mularga kami. Mutuumi sa gobernador. Ay, abot na gitawon tas Manila. Kadugan na gitaw na kung wa makabalik din he. Uy, Guys. Magguwat na lang ta sa van nga musugat na to, ha? Nga nung wa pa man ang van. Di ba kung van sa hotel na ano man nadaan sa airport, layo pa ang oras? Wala. Di na ba van sa hotel ang akong gikontak? Tara. Yan, thanks na. Basahon ako, ha? Open. Uy, huwat na ko na mga 10 minutes. Puti nga van. Ha? Di na lang ta maghuwat pa ingoy. Muhay na lang taglain kay kasi araw na kay ko. Naramay siya din sa airport kuya. Bitaw mo. May time ba man? Magkasiyar ba ka? ako sad, mag-CR ko. Pare. Kining magkano yung van mo? Ihatid mo kami sa hotel namin. Ibok na anong tayo van? Nakabayad na magwad to. Bahala to. Basta kay di na tagkahuwat niya, oy. Ato na ta. Sige na. Sige na mo, dali. Dali. Sandali, pare. Kuya, di sa dito mo badayon sa hotel ng gibok ni Paeng. Dili. Nakinakit ang nga mahitabo. Oh. Di sa butahit ang Paeng. Wa. Na-scam lang siya. Mga hold-upper tong iyang nakontak na van. O partner in crime nila ang hotel. Mo ba? May palagi ako rin ni Bok adto eh. Pero sige na lang. Kadudan na sa Paeng, kuya. Bahala na. Ang importante, safe na. Mas mahalo ning hotela kaysa si mong gibok. Oo, ma. Pero nakadaw naman kakaadto. Girafan naman ni Imo. Girafan naman niya. Aw, iyan na ning gasto tanan ron. Ano man kahang gibuhat ning imok, no? Ma. Mas nilig ko nang akong pagtuo karon, ma. Nga makatag-an yun na sa imok. Ha? Ug dako ang akong pagtuo nga may kalabutan siya sa lihok sa gobernador nga pagpabakwit sa mga tao. Dako gid akong pagtuo, ma. Mao ba, Paeng? Maugid ba? Unsa man sad gid kaha ang katalagman nga mahitabo, no? Aw, mahibaw-an ra na nato. Uy, hala. Naamay nanuktok. Oh, Uy, niring, Paeng, niring. tubaga lang palihog, ma. Unyag magtinagalog. Dili ka kamao. Ay, ako na rin ablis pultahan. Ikaw na rin tubag sa telepono. Sige, ma. Nang Sabel. Oo. Nara siya diri. Sige, Mok. Mapaabot rami. Sige. Unsa di ay. Nakuyawan ra ba ko? Makig-meeting nato si Imok. Ay, mo tinuod. O pasensya nga wa ko dayon musulti ninyo ani. Ang tinuod, wag ko'y plano nga musulti. Pero dili na magid kapungan. Kinahanglan na magid nga mutugan ko sa tinuod. Yes! Oh, Yes! Yawan mo sa. Daan pagyud ko. Sa ato pa, nakatag-an ka nga mga daotang tao ang katong nakontak ni Paeng, ha? oh. Ganina rasad samtang nagpaabot sa sakyanan. Sa ato pa Imok, random ra gyud di ay na ang imong pagtag-an. Dili nimo tuyuon. O Bia. Mok. Unsa ba ang katalagman nga gipasabot ni Gobernador Imok? Linog. Ha? Mao ka na tinuod. What? Linog. As in, earthquake. Oh. Earthquake. Kay kung dili pa linog, dili ra gid unta ko musulti. Pero nakonsensya man ko. Pastilan intahon, salamat. Gid kaayo, Imok, ha? Imo na sad ming giluwas, Mok. Why sa payan ang sabil. Pero muhangyo lasag ko ninyo. Oh, unsa man na, Imok? Na ato ra gitaw ning top secret ang bahin sa akong pagtag-an. Top secret. Oo, top secret.
Di lang gid unta mi kining di lang unta ni mo abot pa sa lain ba? Mog, ako Mog. Nakasabot ra kayo. Para sa di sa imong proteksyon. Mao gyud. Og salamat imok nga imo ming giapil sa imong top secret. Ang tinuod, nagduha-duhagi ko ninyo. Labi na ninyo nang sabil og ing-ing. Ako guna. Paing mo. Mog. Paing mo. Okay ra. Kasabot ra mi. Naana ba yung kuan kita? Naana ba yung mi history nimo, di ba? Tarong aglitok para. Tarong aglitok para masabtan yun. Di ako bilib nimo Paing. Muang kunjug ka ba? Ha? Muang Unsa man di kunjug ay ka. Basta mauna to. Ha? Mauna na. Og ato na lang iyampo ang mga tao nga wa gyud mo patuo sa panawagan sa atong gobernador. Oh my God! Kadako des kadaot! Kakusog day atong linuga! Pastilan! Dili man gud maminaw ang mga tao. Gikataw-an naman ang panawagan sa gobernador. Gamay raman di ang may patuo at tuno. Siyak mo ko ining hitabua. Kuwa pa mo kuyog ni imok. Way bawi. Nga usasabta sa mga nalubong buhi tungod sa linog. Pero kay ba mo? Naara sa among kwarto si Kuya? Gasig hilak? Ha? Nga naman. Ay! Guilty kay ko. Kung ako palang itingali mismo ang mipahibaw sa mga tao, mas nagantingali ang mituo. Mas nagantingali ang naluwas. Bitaw imok. Sayop gito nimo. Ma! Ayaw na, ma! Valid man sa to ang rason ni imo nganong iya tong gibuhat. Ug sakto ra masad nga ang gobernador ang nipahibaw sa mga tao. Saan lang ito sa mga tao nga wa sila maminaw. It hurts. Mok. Ayaw na basulang imong kaugalingon imok. Imo ramang gibuhat ang sakto ba? Ila na sab gitong oras. Maugid mo. Bitaw. Maugid. Bitaw. O nga ayaw na lang ka guilty. Buminaw sa Duko og usab sa lugar ko no? Tungod lang sa linog. Oh, boboy. Dugay pa dito makapatukod og balik sa tong bahay Kuya. Pwede naman. Pwede na. Pero, adto ra ditong dapita. Kay, maapil man ni dinhi sa kuan, sa kasada. Way dining ba? Way dining. Oh, madayon gid ito. Oo, saman niya eh. Na naman na. O, dako lang niya kayo kausaban ng atong dapit. Oh, Nga naman ka. Ngano ka, uy? mauna lagi di ba? Haskang, Ngano di, Kuya? Sa di? si Paing. Kingano di si Paing, Kuya? Ha? Ngano siya? Naunsa di si Paing, Kuya? Naagigisultihan bahin ako. Aw, unsa? Ay, uplok pinus Paing, oy. Sobra pa sa uplok. Uplokers pag yun. Unsa uplokers? Kinsam lang uplokers, ha? Si Paing. Di ka tong usa. Ing. Sangan pag yun. Bida, Kuya, kinsa may gisultihan, ha? Yang parinting nga pulis. Ha? Uy, unya, Kuya. Unsa may hitabo? Boboy, Oh. ayaw pag-schedule o panambal karong simana ha. Pukusan ako si Paing o ka ng pulis. Okay, Kuya. Ngano na ay mga pulis? Gipadamang ko nun ang gobernador para mabantay sa area. Oh. Hmm. Oh, nay, kiduol si Paing sa usa sa mga pulis ay mura kaila niya. Oh, Nganong ka, buboy? biya. Kibaw ba ka? Nga ni traidor si Paing na to. Usibuti mo ipasabot, buboy. Usay ni traidor. Hinaya imong tingog, biya. Hinaya. Ano day, buboy? Hinaya ba? Mo tingali nang giingon ni Kuya nga paryente ni Paing nga iyang sultihan bahin ni Kuya. Ha? Ay, hinaya ang tingog. Sure ka? Nakahimo na sa Paing? Oo. Uy, ipagkagong Paing. Sobra pa siya bag. Wa
Wa siya magruna nga mahibaw ang ragyapon siyang kuya. Haskang! Lagi. Haskang! Ulo kayo, uplockers. Baboy. Kuya, kita kang paeng? Oh. Gisultihan kang buboy, imok? Ay. Wa din mo tag-ani nga traidoran kang paing, imok? Ay. Random na lagi ng pagkatagaan, kuya, biya. Siya mismo dili makatagaan ka na sa siya makatagaan. Aw, sakto ba ito pagkasultiha, kuya? Maunang pulisa ang iyang parente. O may dautan siyang plano nako. Unsa? Sigurado ka, imok? Sigurado. Unya, unsay buhaton to, kuya? Pero, unsa may mong sa niya? Nganong magplano masyag dautan nimo? Kwarta gihapon ang hinungdan. So, kay baho si paing? Wa. So, dili sila kung sabo ni paeng. Oh. Dili. Oh. Lahi-lahi silang plano. Uy. Hala ka, imok. Kuyawa ko na. Hasula gining ing-ing, oy. Kinigis pa ing hasul kayo. Sa ato pa, dautan sa nagplano ni paing. Dili. Oh. Pero, self-serving ra gihapon. Istoryaw na to sa paing, be. Dili lang una. Maniid pa ko. Pero... Abi. Ato lang unang sundon si kuya, okay? Galagod yung kong paing. Wag kay buot. Unsa? Nisulti kang manoy nimo utik? Oh, saliga naman as manoy utik ma. Kasaligan si mong mata? Mas maro pa na nato paing. Pero... Yabag yung kasta ng yabag. Wa ka ba bang tanaw sa dagway atong utik? Pero gaba ato? Lo, imuro ba siyang kaliwat ma? Ay maugani nga nakaila kayo ko niya. Haskang. Unya, usaon mo yun ako ma? Nagsultin na ba ko niya tanan? Pero ni saan man hinuon siya nga dili manabi ma? Lupig pa manuon ni mo ihas paing. Ha? Lami abaya ni mong doklon, oy! Unya unsaon naman ni Ron, be? Imposible nga wa mahibaw si Imok ini. Nahibaw na to si Imok nga wa kamutuman sa sabot. Si Piyatan ako eh. Pangayo dayon dito pasaylo ni Imok. Pasayloon ka kong Imok ma. Buhata tanan aron pasayloon ka. Kaanugon sa atong nasugdan, no? Ha? Anugon gid kay atong nasugdan nga maapil ka siyang kabulahanan kung mabulabog lang tungod sa imong kayabag. Kadiyot. Imok, pasaylo ako! Uy. Paing, noon sa mga. Buhi ko. Pasaylo ako, Imok! Pasaylo ako! Buhi sa lagi ko. Buhi ko. Unsa ka ba, Paing? Buhi ko. Unsa ba ni buhi ko ba? Buhi ko. Please, release me. What is happening in here, What's happening in this country? Kung sa mga tabo ninyo? Ano nagaghag mo? Ano naggakos mo? Ang buti ni niya, uy. May kalit may gakos na ako. Pag-sold yun niya. Pagklaro pa, Ingoy. Nangayor ako pasaylo ni Mumok. Nakasa ko ni mo. Now you know. Imok, pasensya gud. Pasensya gud mo. Kinig yung baba, Gipilpil. Ha? Mayo kinakaamgo ka, Paing. Pero it's too late. The damage has been done. Nagtuo kang musalig pa na kuya mo, Paing? Ha? Never. Imo. Pataka na ba yan kang pangihi? Singot na ni, oy. Singot. Kusuga ko mo aga sa imong singot. Tungkod na sa nervyos, Paing? Nahadlo ka nga. Nasakpan ni kuya imong gibuhat? Bangaa gini mo, eh. Kibaw na ko kang makatagaan si kuya, pero ni-traitor ka. Kuha ka mo tuman sa sabot. Isalig ramgot ko sa akong parayente nga polis kay nagtuo man ko nga ligdong siya. Nya, saan man na naroon? Nga doon na naman siya daw tang plano na ko. Maong, pasayloan na lagi ko, Muk. Ing-ing.
Unsa may mahimo anang imo pagpangayog pasaylo? Ha? Unsa? Unsa mo to kuya? Wa mo tinong pasaylo as paing. Tingali bagi kung sabo na noon to si parienteng pulis, batok nimo. Dili ay. Mo ba? Pasaylo naman to siya nako pero ako sang dugay-dugayon. Trilling-trilling ba? May nang mutagam. Di na giday siya makikontra nimo kuya. Nausab na gyud si Paing, ha? Ang akong potensyal nga makadaog daghang kwarta, mao iyang giapas boboy. Mao nay hinungdan nga kuwang na lang siya nga magpaulipon ako. Time pa kuya. Ngano di ay? Ha? Unsa dito iyang gingon? Ha? Katutanan iyang gilantawan nga mahitabo nimo, mahitabo gyud di ay? Oh, boboy. Ha? Ha? Ay pagpalabi ang tunsil malagpot. Lagi. Ha? Ang kana. Sa ato pa. Musikat kag maayo kuya. Musikat ka internationally. Yes, boboy. Oh. Pero, dugay pa kay na mahitabo, boboy. Nga naman? Daghan pa mga trials ang akong agian. Trials? Trials. Kung mauna, di sa di ay sayon paingon sa imong success, kuya. Dili yun as in dili. Daghan pang gustong mupatay nako. Ha? Muna, boboy. Ug usa na ng pulis nga paryente ni Paing. Mao ba, kuya? Aw, di sa din noon, boboy. O kinsa man di? Mga taga-gobyerno, hala. Mga taga-gobyerno ang gustong mutipi na ako, buboy. Ha? Ikaw magtarong mo, kuya? Lagi! Kuya! Magtarong ba? Dili di ka pwede mulikay na lang? Dili, buboy. Tungod kay mauni ang akong kapalaran. Ugwa ko'y power nga musupak sa akong kapalaran. Ay. Mayo pa di ay wala lang ka ng maong abilidad, kuya. Uy, mayo pa di katulad lang plain nga pagpanambal. Unta. Ano hilak masag ka? Goal ko nagtanaw ni mo. Oo, lagi. Pero saan man ni ganyan naman eh. Oo. Misuway bitaw kong likay ini. Unya. Uwa man. Wa yun. Wagi ko kalikay. Ay, niabot yun. Maungawa ko'y mahimo. Gawa sa pag-atubang ni Buboy. Kuya. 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 Ano sa maruna? Kinsa ron?